Kanindot sa life aning magkapi-kapi rata dire. Nindot kayong panahon. Taysa. Kaihion man ko bay? Tama. Mangihi sa siguro ko. Nindota jud kay paminaw nimo human nimo mangihi presko jud kayo imuhang pamati. Hay salamat, nakalingkod na jud ko diri balik na pud. Pero unsa man jud ka to nagtingog sa gawas bay? Motor man jud to. Ug muanhi ganito diri Magatik-atik man jud kog tulog ba? Ay tama pod. Magbuklad siguro kudaan. Haron iniganhi niya. Naghigda na ko. Perti yung lisoda diri agion ba? Lisod pa jud kay to siya pangitaon. Antuon daw nako to siya big. Ayo. Daan ko pa. Siya jud lagi. May gani kinagbuklad na ko daan. Ay natulog man bay. Unsaon man kaha ko ni pagpukaw ning tawhana bay? Sige, panuktok ra dira. Dili ta ka paminawon. Ayo. Gahi agid pukawon gid oy. Unsa man kay akong buhaton ani? Dugaya pud mohawa aning tawhana oy. Lami na kay mo bangon. Syaro dili pa ka mo mata ani. Ayo. Matay. Murag martilyo naman ri gipukpok bay. Gusto man siguro ning tawhan nagpanitan akong bagol-bagol ani. Gahi agid pukawon gid ani bay unsaon man ako ni pagpamata ni? Ayo. Murag nagsalig jud ning tawhana ba kay na ako'y utang niya. Ug mobangon ko, unsa pud akong ikabayad? Kani syaro dili pa ka mo mata dira. Ayo.